Salamat sa mga parokyano na mihalad sulod ng Santos na misa. Salamat sa naguna sa atong alawiton karon mao ang Vocals for Christ Choir. Salamat usab kaninyo nga miha nga mitambo ang Santos na misa. Salamat usab sa mga altar servers ug liturgical ministers. Atong pasalamatan ang mga lumilihok sa kapilya o mga opisyali sa kapilya sa angilan sa pagpaghidlok sa sulod o sa palibot sa atong simbahan. Daghang kayong salamat sa tanan. Pasalamaton ang parokya sa atong parish youth ministry o PYM ni atong ilabay na PPI. Din sila ato ang PPCRB volunteers na mitabang sa pagpahiguna o pagpahigayon alang sa usa ka hapsay, husay o malinawon na PPI dinhi sa atong lungsod. Magpasalamaton sa kita kanila sa pagpanguna sa pagpangklas sa mga campaign cards diha sa atong mga kadalanan ug manusab sa tatagsakop sa atong DPC ug Chapel Pastoral Councils. Daghan kayong salamat. Daghan salamat usab sa inyong makatunayong paghatag sa atong sikat collections matag domingo alang sa kasayuran sa tanan. Ang sikat koleksyon at karon domingo atong ihatag ngadto sa Justa o kapulutan sa mga seminarista sa Diocese sa Tagbilaran. Salamat usab sa cluster 1, 2, and 3 sa Villa Aurora o sa clusters 1, 2, and 3 sa Mantolinaw Sentro sa ilang cluster Lago Perin kaniadto Mayo 11, 2025. Ang abot sa ilang cluster Lago Perin anian ay matig sa Katuang Rosario. Mga pahibalo, tagdanan sa mutlo sa atong simbahan sa buwan sa Mayo. Sa Mayo 24 mao ang Barangay Mantolinaw ug sa Mayo 31 mao ang Barangay Bicam. Nagpadayon ang atong kalihukan sa Flores de Mayo matag adlaw sa may alas 5:30 sa hapon. Gidapit ang tanang kabataan ug mga sakop sa COLL ug uban pang mga variant organization sa pagtambok ni maong kalihukan. Adunay pahigayon nga follow-up sa Divine Mercy Basic Orientation Seminar karong Mayo 24, 2025 sa adlaw Sabado sa may alas 8 sa buntag. Yawag ang tanan mga interesado ang tagpon sa edukasyon sa Divine Mercy sa pagtambok ni maong seminar. Ang tagdanan sa pagbisita sa Senior San Antonio de Padua sa Kabaliuhan magasugod sa Miami Mayo 17 o hantod na kini sa Hulyo 10. Ang schedule sa pagbisita sa matag kabayuhan anihan ipatig sa ato ang rosaryan. Daghang salamat. So, pasalamatan lectors, meditators, collectors, while mga servers, cleaners sa simbahan, volunteers, mga nag-assign. Salamat sa inyo. Alingog.